Hi guys, good evening everyone. Once again, me and Cherry. And today, guys,
Nalubat na? Ato din ako. Delivery naman kayo. Mga
Nilakon na ginilang na mo. Bilang kuan. Ya kok makan ada itu. Mulai mo ni katawa rin kita ko iyan at tuan limay na kay si ako si Ardat muli balik kay ito sa umo si Bunta kay ugdi. Pagkabuntag sa matoy pa ni mama ang gabi iyan. Balik ng largos ng manong. Saka, doy, wait, hinay ba? Bugto! Kadadi, kamami na, kay bugto nga na, na, charger. Ay! Kalas papa! Uy, bugto ni! Ibalik, ibalos ka iyan ko. Dala! Inaiyan, ibalos. Nabugto! Ato iyan ba? Katong kaate ka ba? Nakawas ba? Balik. Nasa yung video. Ano yung sabi ka? Ingat yun. Why nakitaan? Nataw. Sure ba? Di kamu. Ikaw. Di. Si Tribil lah. Tawag mata. Hala. Sa'yo lang naramami akin kayo isa inas inaw Pwede na po. Untuk kita boleh kan? wala sa limang ila. Kasi kung nanay ko na yaman. Ito na magkata.
i-charge na to. Katol gigi. Gamit ka to. Na, may charger dana, Lin.
Hi guys! I'm back. Nahuman akong panihapon. O kanang nay. Human na ni guys kay nag-video ki sa taas. Lingog-ngog. Bye! Thank you for watching. Thank you.